Okay, mayong adlaw kanatong tanan. Ano naman tayo, Ano naman ta sa Pangalonanon channel. Okay, unang adlaw sa ilang tapok-tapok sa mga indie. Kaliwat indie sa Corillia mga kaigsunan. Kasugba-sugba o gaplano kung sa ilang himuon ugma puhon ikaduhang adlaw sa ilang panagtapok. Okay, mga kaigsunan, mao ni among sudan karong paniudto. Na mo karon ug sagyoy amoang sa ilang plano dihay among ilang plano ugma aning maong magbakasyonista mga kaigsunan ko. Dilia di mo kumao na. Si Alexandra di kumao mo. Di ko mo gamit. Ako to lipaybaw no bisag mo mutana nga kining bakasyonista. Pagmangko ni Matutina tong artista sa una tong dugay ng panahon, di ba? Hinumdum mo kung kamo parihan og edad o bisan manghud-manghud pa nako basta kay sikat ni nga artista si Matutina mga igsoon. Kining nagsugba kani siya mo ni ang asawa sa igsoon ni Matutina. Binayin nila ni Matutina mga igsunan. Ang igsuon ni Matutina ang laki mo yang nabana mga igsunan. O kini siya taga Corillia, igsuon sa akong partner mga igsunan o ako'y gakaber nila karon kay voluntaryo na lang ning ako kay ako may naay kamera pero sige lang bisag di maayong pagkakaber basta kay naa kay atong i-welcome na to ang bakasyonista ingon man ni Steven Buntogon, pagmangko ni Matutina vlog kuan siya ang dubber, director o writer magkaigsunan, action talent, voice talent mga kaigsunan. Sikat na siya po nga pagkabata. Din nilapita bugnaw no. Landong og nadiri ang ilahang kamalig-kamalig nga way atop. Lubira sa lukay ra ang atop na ni kay nasanggutan kini hagdan no badung na taas. Arita sa lamisa kay murag nangagda na kay mga una tingali. Alin. Tubang alin. Nay yelo na. Butangan ice. Nanay ice. Ay nagbabag sa pala. Okay. May ikaw na. Say hi. Hi. Hello. Kamu deh. Kaya. Anak ni Ilin. Busog na pa ako kaka. Ha? Taas. Oo na, bata pa na. Pilih na Lin. Asama. Ano pa? Dali ako na yung lakke. Dali ka. Wala na ka na. Ano mag-andik. Pino. Mau lagi. Pipina. Tayo na rin. Kuha si Souvenir. Anak kalni kuha ni. Ala, ani. Bata, ayaw. Ano pangalan mo, be? Ano pangalan mo? Ila. Bos uber natin. Kara, tawa? Ay. Ada lami din ni kemukuan. Mo response ya. Hi. Sliton mo ni. Hi. Hi, hi. Hi, babay. Di mana palami ay. Nga naaral sa binir ba nga naan eh. Di mana dag. Ha? Ano tabo? Hindi nga din, kanina mo yung buong
Nami diri sa ilahang kayutaan no. Hindot og pisto mo gipatan-aw niya sa akong anak kay apil mga akong anak ani nga kabahinan tan-aw sa igsuon sa inahan sa akong anak. Korilya ni mga kaigsuonan hindot og pisto nasa kilid ang mga daghang balay na kay nakapalit di yuta ang ilaha man pa magbalay sila di hawan pa no. Nakabilib ko sa pisto nindot gyud kayo. Pa sa Tagalayo ilang balayan ko ni bakasyonanan tungtong sa Manila mo ilang plano dire kay nindot nga dili na sila mag-abang o mag-hotel pa di ba. Usapon ni ilang giuli dire ining pagmangkon ni Matutina kamutan-aw sa lugar o sa mga pwesto nga diin pwede sila mo puyo kay ilamang kabahina no. Tan-aw po sila yung tao ng kapilin sa mga katigulangan, mga kaigsuonan. Naama sila katungod kay ang ilang nanay, taga Corilya man, di magtukod sila diri, bakasyonanan, ayos kayo no. Dili na sila mag-hotel, kaya sila naman sa hinan, mahal man ang hinan, tag 10,000 man gabi Pero nakaabot sila sa promo, 6,000, 16,000 ba itong ingon niya karon? Huwag dili promo ang hinan. 16,000 sa katinuod kamahal no. Piraso ari sila sa Corilya magbalay wala na sila balayranan. Okay, nindot ra kayo hamugaway ang ilang pamuyo kay linaw po dire. Wala isa way samok way magkontrol nimo sa palibot o gusto nimo kay kuan man probinsya di ba. O karon human pangaon kay bawo na may bawaan na og asa sila og motor. Suroy-suroy na sila diri sa Bohol, mga kaigsuonan. Kay ikaduha na niyang bakasyon, gamay pa siya sa una. O karon murag 6 years old kuno ni siya sa tugingon, 3 years old to. Pagka diri sa una, mura pa ning bata. Karon, dako na siya, musuroy siya. Kini si Buntugon Steven, mo niyang pagumangkon ni Matutina mga kaigsuonan ko. Okay. Benalay pepe. Kaya nga, hindi po, sarap na po itong sinain eh. Ay, mama! Gato. Pedro Laguna. Tengo na kaya. Nasa pati. 60 pen. Oh, maragag na. Mura lagi si Tata. Tatahong Tata. Bless ka na. Asawa ng kapatid ko. Ay, no. Hello. Hello. Sawa ko po. Nagdala siya ng chicken. Oh, Saya. ayan. Saya. Pagkuha ka, lingkuranan na to. Pa picture tatanan nun. Picture daw, picture. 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 Smile. Hi. Smile na siya. Smile. Picture kayo, Mita. Picture kayo, tita. Smile. Picture. Let's take a picture. Come on. Here. Adito mo tapo. Dilim. Dilya. Uy. Picture, Sophia. Dahil na. Sina ba? Yaman. Adi, apil man kayo. Tanan general man. Yeah. Mapil mo ko. Di mapil mo ko. Video mo sige po. Ay, video. Hi. Nani makita sa yanang souvenir nga vlog kuno hay. Na panglunanan ay pasar video. Okay. Aben, sila. Ayan na. Oh, smile ka na. Okay. Sige. Smile. Apil ning.